Inahan guys, unsa siya ka lisod kayo guys. Muni inahan sa taga bukid guys. O tanawa guys. Oh. Na na magsugba siya guys o bulad. Oh, nindot kay iyang sugbaan no. Unique. Oh, nara. Oh, bali-bali siya guys niya. Oh, nara. Naraga kuan gini siya ha. Gapilit ba, gapilit kanunay ba. Murag na iguan, shoes glow. Oh, nindot kayo na. Oh, creative. Oh, pakpak mga sinuhulan. Be, ako isugba be. Ato ning tabangan kay murag ana. Nagkuha na ko dito. Oh, luto na na. Oh, okay na na. Ato ning kuhaon guys. Ato ning kuhaon tagsa-tagsaon tani. Oh, ana. Kani, ana. Luto na ni. Muna sudan sa taga bukid, guys. Oh, na. Makatipid gid mo sa inyong panane, inyong kwarta ba? Kay aton sweldo igora ipalit og bugas. Na. Ipalit og bugas, dara. Aron makatipid, makatigo mo sa inyong sweldo, guys. Palit mo ko sa katarong ginamos, unya utan-utanig kamunggay. Na, atong sudan guys, lami kayo. Tara.